To our beloved team of pastors, Father Mike, Father Roger, Father Alan, and Monsieur Boy, ang ako mga igsoon, mga kaparian, every time we concelebrate, we manifest our sacramental brotherhood. Ang atuhang mga kaabag nga lideres sa nagkalain-lain nga councils o ministries dinhi sa atuang parokya, ang atuhang local government and representatives and frontliners helping us in this our Eucharistic celebration, ang atuang hermano o hermana mayor, atong mga men and women religious devotees, mga igsoon kay Kristo, mayong hapon kaninyong tanan. First time ko dinhi nga makasuod o makabisita sa atuang parokya. Nalipay jud ko nga kining bisperas mukuyog kita tanan, and therefore we are united in faith. And in a very special way, kanang amon matamis og warm greetings sa amo mga banay dichotomy, meaning whatever she does inside the church, pag-ampo ka na, even sa gawas, pag-ampo pod. So mag-ampo siya sa chapel, gaampo man siya sa pagsilig sawog, gaampo man siya sa paglabada, o uban pa nga mga duties niya. And then guess where? Gaampo man siya sa kasilyas kung siya maglibang. Excuse me, no? Excuse me lang, no? Kana ba mag number 2 or mag oops, no, kanang kana. Though dili man kini ka nindot nga imagery, pero tinuod kini, well, at least sa pag-istorya ni Tatay Bino, no? God rest his soul. Nag-pass away na siya. Pero pinangga namon siya nga spiritual director. Usually makita nato ang mga santos na ay illuminated light sa stampita, gaampo sa atubangan altar, o sa may mga clouds, o sa atubang sa mga nature, pero kining gaampo asuod sang banyo o kasilyas, very unusual kaayo. In fact, mao kini ang kisudlan nga timing sang demonyo. If you feel awkward when I mention that, mao kini gitimingan sang demonyo nga atakihon ang atong santa. Samtang nagalibang siya o nagaampo at the same time, si Teresa nagsulti ang demonyo. Shh, shh, Teresa, shh, Teresa, wala ka jud mauwaw sa Dios. Tulo ka ang imong palibot, ugaw kayo ang lugar, abaho pa, ug sige ka pag-ampo diha. Naunsa man ka ang imong gihuna-huna. So giatake siya sang demonyo. Si Teresa wala nagpalupig sa pagtintal sa iya, ngumuhunong. Nagtubag siya, ang gagawas sa akoang abil para sa Dios, ang gagawas sa ubos para sa imo. I don't know kung accurate pa akong translation sa Cebuano. Pasensya na. Pasayluan niyo lang ang inyong kabos nga obispo na trying hard dito mag Cebuano. What comes out of my mouth in English is for God. What comes out from below is for you. Now, if you are laughing, can you imagine a 12-year-old boy, when I heard this, I was so amused. Nga wala ko matulugan kanang adlawa. Usually katulugan ako. I laughed very hard and stayed awake throughout the meditation hour. Ngano man, naisahan ni Teresa ang demonyo with her brilliant answer. Pero ang iyang brilliant answer, gikan sa iyang stance of prayer. Mga hinigugma, si Santa Teresa nga atuang patrona is known as a brilliant doctor of the church.
even without formal education. And a great reformer, not only of the Carmelite order, but the religious during her time, kauban ni San Juan de la Cruz. Kadaghan siya gibilin nga pagtudlo para kanato. Sa karon nga nakasinati kita sang kaguol tungod sang pandemya, ang iyang insights sa pag-ampo at tuhang anihon liwat, or let us harvest again para sa pagtabang kanatong tanan. Sa nakita nato ang pag-ampo para kay Teresa, dili formula, apan relasyon. It's a living relationship with God. Praying, she says, and I quote, means being on terms of friendship with God, frequently conversing in secret with Him, who we know loves us. Did you get that? Frequently conversing in secret. No wonder, bisan asa lang, including the toilet, nag-converse si Teresa sa hinigugmang Yesu Kristo. Mao kini nga masabtan nato nga bisan sa Casillas or anywhere siya gaampo, kay siya nagaistorya kay Kristo agahigugma kaniya. Sa atuhang kinabuhing espiritual, nagaistorya man sa ato ng mahal nga Dios kung kita handa magampo o magpaminaw. Naay tulo nga iya gitudlo nga stages of prayer. First, vocal or spoken prayer. Then kini mudagayday sa interiorization nga prayer, pinaagi sa meditasyon o recollection, o ang pinaka-ultimate goal, mao ang union of love with Christ and the Holy Trinity. Gitawag kini sa uban nga komentarista nga iyang pedagogy of prayer. Kadabang scientific steps nga progressive sa pag-ampo. Pero si Pope Emeritus Benedict XVI nagsuwat, this reveals more her mystagogy of prayer. Mystagogy of prayer, meaning the mystical art of prayer. Una, spoken or vocal prayers. Sang gamay pa ko nga bata, una ko natun-an ang pag-ampo sa pag-memorize sang amahan namo, Magimaya ka Maria, Gloria Patri. Of course, katong gamay pa ako, I memorized and recited the prayers para makadawat ako papilita nga sa katapusan sang Flores de Mayo, pwede nako matubos ang tinapay o candy. No? Motivation of the child, no? Kadang candy, sweets. Karon, mga hinigugma, na ay tendency nga daw mauwaw kita sa pag-ampo. Buingon ko ta, ihatag na sa mga evangelizers. Kita nga mga Katoliko, doon nauwaw kita ba? Bisan magpanguros karon, wala na sound. Usahay gamay pa. No? Kanang gamay ba? Doon nauwaw ba kita, no? Ang lisod dinhi, kung makonfuse na sang bata ang panguros sa TikTok ba? May mga millennials din tinuod jud ni. Nahibulong jud ko nga nakita ko ang bata nga bayi, gisultian sang iyang inahan, ka nag-exit na sila, manguros na, kay tapos ng misa, mauna sila ba sa exit. So ang bata, pag panguros, wala man sa holy water pa karon kay it's not being practiced. So ang bata, nagmao ka na, no? Tapos nag-sway siya, no? Then tang-tang, then ang left, tapos nagsayaw siya. Ang inahan, when I saw that, I was so amused. Point do, ang bata, imbis manguros, nag-TikTok. Ang nanay, dili kabaho sa iyang reaction, kumatawa siya o kasabaan ang iyang anak. You know, ako mismo, watching from the sideline, nga wala nilang makita,
Makunindot pa ni TikTok, kabaho ng mga bata nato, pero ang atong vocal prayers, usahay ga-diminish ba? Mao nga labing importante sa atuhang Catholic tradition that we continue to catechize our young ones, and all of us to be bold and not to be afraid to articulate our prayers. Dili ka OA kung mag-ampo ka. Mga hinigugma, usahay kilala pa sa atong, I have nothing against sa mga pagkaon, no? Pero usahay mas kilala pa sa mga bata si Jollibee o si Ronald McDonald na sa mga santos nato ba? So, ang akong reflection, we need to rediscover the beauty of spoken and articulated prayers. Kini gitudlo ni Santa Teresa. When we articulate our prayers vocally, know that we speak to God through the rosary, for example, ang atuang prayers o responses sa misa, ang mga salmo, o even ang atong pag-awit sa responsorial psalm, and spontaneous prayer ba? Makatabang kini sa atuhang pagtubo espiritual. Ikaduha, mauna kini ang gitawag ni Santa Teresa nga interiorization. By the word itself, masabtan naton ang direction is inward. From external articulation, muampo kita pasulod sang atuhang kasing-kasing. Kadaghang kasamok, anxieties, problema, o kabugat ang atuhang masinati karon. Problema sa trabaho, problema sa balatian, kuyaw sa virus, problema sa pamilya, nga stressed out kita. Usa sa mga timeless nga advice ni Santa Teresa, mao ang internal movement of listening to your heart and your emotions. And then go inside and listen to God's love inside for you. Kaanindot kayo ang iyang pagtudlo, and I'm sure you are familiar with this. Let nothing disturb you. Let nothing frighten you. All things pass. God alone never changes. Patience obtains everything. Whoever has God lacks nothing. God alone suffices. She has been through all storms. She encountered criticisms and also accusations. She was not easily accepted when she proposed reform. She also suffered her own losses in the family, losing her mother and then later on ang iyang parents. Pero kinitanan, kining kaguol nga na sinati niya, she survived because of her interiorization. In her heart, she has found that one stable thing, and more than a thing, the person, none other than God. Brothers and sisters, kining poem ni Santa Teresa, Nada te turbe, this is not a passive prayer at all, but rather a very radical o active nga prayer. Aktibo sa pagsurrender sa Ginoo sang atuhang mga gikuyawan, ginaproblema o ginakarga nga kasakit, kay ngano man they will pass. Even kining COVID-19, this will pass. Ang Ginoo mao ang magpabilin. Mao kini nga dapat kita magpasensya, magpataas ang atong pasensya, magpakalig-on sa atuhang pagtuo ug magpadayon nga may paglaom. Interior prayer is that when we go inside our heart and touch base with our fears and worries, we realize that God will never abandon us, and He is our anchor in the midst of the storm. Dinhi sa talisay ug tibuok Cebu ug tibuok kalibutan. Ikatulo and last na stage, union with God ug sa Santissima Trinidad. Kini dili na kinahanglan sang mga pulong or meditasyon.
Pwede magluhod ikaw, o maglingkod, o magbukas ang imuhang kaugalingon to enter that state of oneness with God. Dito sa Roma, naiistatwa nga daghang turista ang naintriga. Gilukit kini ni Bernini ug daw buhi ang expression sa naong nga naay kasakit pero naapod kalipay. Gitawag kini nga ecstasy of Santa Teresa. Kung asa ang anghel gabuno sang bangkaw sa dughan ni Teresa, ang epekto mao kining agony ug ecstasy at the same time. Daghang na intriga kay nganuman dili lang kasakit ang makit-an apan naaman kasadya. Pero gikan kini sa testimonya sang santa mismo kung asa ang panagiusa sa gugma sa Dios gadulot kasakit pero naapod himaya. Kini nga kahulugan nga sa unsa man nato nga eksperyensya sang kasubo, kung nahiusa kita sa Dios, naay paglaom, kaupayan ug rason sa pagkasadya. Last paragraph. Usahay pag maingon ako last paragraph, mamata na ang tanan. Mga hinigugma, sa atoang nasinati karon nga mga kabudlay tungod sang pandemya, muhonghong ang malain nga espiritu, unsa pa ang pulos sa pagampo sa kadaghan sang problema. Muhonghong siya, give up na dong, give up na, hands up na, quit na. Sa kakuyaw, mo-impluwensya siya, ngit-ngit na kaayo ang umaabot, unsa pa ang rason sa pagpagtinguha. Sa mao kini nga sitwasyon, si Santa Teresa ang atuhang patrona, gahatag sa atuhang tanan, sang daan sa pagkamalampuson. That is why nindot kaayo that we pray and heal as one. We collaborate here in Talisay, dinhi sa atuhang parokya. Mag-ampo kita. Let's start with our faith and our prayers, spoken prayer, leading to interiorization, and ultimately leading to union with God. Nasandig sa gugma sang Ginoo, makalingkawas kita sa kangit-ngit, padung sa kahayag sang pag-ayo. Santa Teresa de Avila, iampo mo kami. Palihog manindog ang tanan.